Isabay dili magluyaan na lisod naman kayo ang pagpangisda karon. Niuli na lang ko kay usa nakatras ako sa lawod, wala gyud ko'y nakuha nga isda. Nga naman tay, sa una lagi daghan kaayo ka og makuha sa imong pagpangisda. Tungod kini sa illegal nga pamaagi sa pagpangisda, sama sa pagdinamita, paggamit sa illegal paraphernalia nga nakaguba sa puloy-anan sa mga isda nga nakapugong o nakapikto sa ilang pagdaghan. Tay, aron mawala ang imong kabalaka, ato kining i-report. Apan asa papunta mo report kabahin niini? Muduol lang kita sa atong lokal nga panggamhanan o di ba kaha sa pinakaduol nga Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR kay sila ang hustong ahensya nga makatabang sa pagsulbad ni ining problemaha. Tabangan ta atong gobyerno sa kampanya batok sa illegal, unreported ug unregulated fishing sa atong rehiyon. Kini nga pahinumdum hatod kaninyo sa Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o DEBFAR Caraga. Mas ganang ani, mataas na kita. Nag-alagad sa katawhan sa agusan. Kaalyado sa hustong balita, impormasyon, kasayuran. Kini ang Aurelios News FM. Ipalanog mo! Christ for Christ Three Angels Ministry mohatod kaninyo sa usa ka tulumanon ang Kristohanong puloy-anan. Ang Kristohanong puloy-anan sa Kristohanong tulumanon nga motabang sa puloy-anan aron mahimong usa ka paraiso dinhi sa yuta. Kristohanong puloy-anan mabati matag alas 10 ngadto sa alas 11 sa kabuntagon, Lunes hangtod sa Biyernes. O karon, ania ang inyong tigdumala, Kaalyado Nelson Liemet. Aki mayong buntag, adlaw karon nga Martes. Welcome sa laing edisyon sa programang Ang Puloy-anan nga Kristohanon o Kristohanong Puloy-anan. Atong pasalamatan una sa tanan, mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga kaalyado. Una natong pasalamatan ang Dios tungod kay siya magyud ang provider sa tanan nato nga mga panginahanglan. Sa atong kinabuhi, ang Dios mo'y nagadugang nini, busa ang himaya og dungog ngadto lamang gyud kaniya. No? Ato siyang pasalamatan pinagi sa atong pagampo. Magampo ta mga kaigsunan. Amahan nga langit noon, magapadayon ang programa nga ang Kristohanong Puloy-anan. Uban ni kini labi na sa mga nagapaminaw karon, nagasudong sa FB page sa Aurelios News FM. Hinaot nga imong mga panalangin magabot sa mga to kanila nga ang mga leksyon nga amo karon nga tun-an aduna kami mapupo nini nga ikaplikar sa among pagkinabuhi aron maduol kami ni Ginoong Hesus. Uban ni kami bisan pa ang mga tao karon nga nagapaminaw. Salamat nga ikaw magatubag sa among mga pagampo ang tanan among dawaton pinagi sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among aduluwa sa amin. Okay mga kaigsunan, sublion ko sa bayon mayong buntag ug welcome kanunay nato sa ato ang programa karon. Ilabi na sa ato ang nagahimo ni ining naghatag kinabuhi sa atong programa ang Kristohanong Puloy-anan si Ma'am J.D. Mendoza o si Sir Patrick Merwin nga tuwa dito sa New York, no? O New Jersey. Ato silang pasalamatan sa makanunayon nilang pagsuporta ilabi na sa mensahe diha sa kahanginan. Kay pinaagi ni ining nga mensahe moabot kini bisan dili ni moabot sila apan maabot pinaagi ni ining maong pagsibya ilabi na ngadtos mga kabukiran nga lugar, no? Ug na sila mga radyo dito sa ilang mga lugar, makabati gyud sila ni ini igsoon nga tungod kay moabot man gid nila dito sa panahon nga ilang tune in ang ilang radyo dinhi sa atong istasyonan. Muna atong pasalamatan kanunay ang mga naga-sponsor na ini nga tulumanon. Okay, sa atong mga kaigsunan nga tanan, mga kaigsunan nga nasa Bayugan City, welcome kamong tanan igsoon sa atong programa karon nga ang Kristohanong Puloy-anan diha sa Bayugan City, diha sa may barangay Montevista. Tungod kay kining Bayugan area daghan bago kay tag mga listener nga naa diha igsoon, no? Barangay Mount Carmel, unya diha sa may barangay Wilderness. Atong hinumduman sa barangay Wilderness, Mount Carmel, ang sitio Wilderness na diha atong mga kaigsunan nagapaminaw. Nadayon dito sa may barangay San Juan,
Barangay Bersiba. Unya dayon moadto ta sa barangay sa Lungsod sa San Luis. San Luis Agusan del Sur. Unya sa may Barubo area, sa San Franz area, no? Agusan del Sur. Natay mga kaigsunan nga tuwa dito, nagapaminaw po ni sila igsuon pinagi sa ilang mga text, no? Unya dayon dinhi sa ato ang lugar nga agilingkuran karon dire sa may Butuan City. Dire sa Butuan City daghan kaayo nga mga barangay nga niya dinhi nasakop sa mga syudad sa Butuan. Para akong gi-mention ang mga lugar lang diin ato mga kaigsunan nagahatag, nagatext sa ato tungod kay naa sila niini nga mga lugar, no? Una, niini sa barangay Tungaw, niya diha si Joaquin family, no? Naa siya diha sa may barangay Bading. Kumusta man, maayong buntag si Sir Hani, Father Dudo, no? Unya si Sister BT, naa diha uban pa mga kaigsunan, mga Dumanon family. Nada sa barangay Bading, welcome ug maayong buntag kanatong tanan. Unya dito sa may barangay Bansa, na si Brother John Birgado sa barangay Bansa. Unya sa Riverside, nada si Engineer Ryan Bautista. Di sa may Riverside, unya sa Tabuan area. Unya dito sa may Bilya Kananga, nada si Sister Nini Paran, Dani Muyo, no? Na sa Bilya Kananga, si Sister Nini. Dito sa atuang transmitter dapit nga lugar sa may Mayapay, tuwa dito si Kalyadong Jumar Reyes. Tuwa dito si Brother Jumar sa Mayapay. Unya diri sa diha sa may Misamis Oriental, particular sa Kibungsod, barangay Kibungsod, magsaysay Misamis Oriental, na dis Brother Maning, no? Brother Maning, naay dako kayong katiguman dito sa barangay Ujongan, murag dili siguro ta makaabot dito tungod kay murag na atay busy kayo ang ato ang linya, no? Brother Maning. Unya dayon dito sa may Surigao City. Dinhi sa Surigao City igsoon, particular sa Socorro area, ang atong igsoon nga kanunay nagpartisipar sa programang tambag ni Dok si Kalyadong Jackie, naa na siya diha sa may Surigao City, Socorro. Unya dayon dito si Brother Vidal Andoy, naa diha sa Purok Sayes, si Gakit, Surigao del Norte. Unya dayon si Brother Mario Tayer from Wangki, Claver, Surigao del Norte. Naa to mga kalyado na muyo niya mga lugar. Niya pausos ta diya sa may Kitsaraw area. Kining Kitsaraw area igsoon naa na diya si Kalyadong Alan Morales Nasi. To gini kanunay i-mention kay kanunay man ato na makita igsoon kay diha diri man maganian sa Butuan kanunay, no? Unya dayon naa diya si Elder Doming Baginahon. Naasa sa may Mahayahay, Mahayahay. Nya dayon Sister Brenda Beltran from Halyubong, no? Nasa Halyubong, naa siya diha, Sister Brenda Beltran. Muni atong pasalamatan ning atong makaigsunan kay sa matag karon ug unya kanunay gyud ni sila nga nagpaminaw, nagasubaybay sa atong programa, no? Muni ato silang pasalamatan kanunay. Okay. Niya pa si Sister Melody, morning kuya. Okay. Salamat kaayo mga kaigsunan nga sa matag karon ug unya kanunay mong nagasubaybay sa atong programa. Ilabi na ini programa ang Kristohanong Puloy-anan tungod kay daghan kay tag mapupo niini nga programa alang sa pag-edukar nato kung unsa may angay natong buhaton samtang kita nahimong kabahin sa Puloy-anan nga Kristohanon. Okay, sa dili pa ta igsuon moadto sa unahan, ako hangyoon kamo nga maminaw tag usa ka awit nga idalit alang kanato ay hatam magsulti sa pulong sa Ginoo. Ang malaan nga kasulatan itugas sa katawhan aron mahibalo sa subok sa Ginoo. Sa hapit na siya utayak sa langit tinud-an isugo niya. Panlakaw kamo isang yawang tulong ko karon ato asya
sugatan apan siya magauban angkod sa katapusan sa kapanahunan karon atuwa siya ito sa kalangitan naganda mo puluyan sa tanan nga balaan o mubalik siya ini sa kalibutan uhaulog lalinon ang nagtuman. Salamat kayo sa mensahe sa awit nga ato karon nga napatalinghugan. Nindot kayo ang mga lang awiton, dili gyud ko matagbaw maminaw ani nga awit tungod kay nag-agda gid siya, no? Nag-agda siya nga mosunod tangadto kaniya kay sa iyang pagbalik ubanon gid ni Ginoong Hesus. Okay, dili ta maglangan igsoon atong sugdan karon ang pagtuon sa kinabuhi, no? Ang kinabuhi nila ni Abraham. Gikan ni Abraham si Isaac ug nanganak si Isaac og duha ka bata, si Jacob ug si Esau. Si Esau magulang, si Jacob ang kamanghuran. Unya naabot ang panahon nga nagakasamok sila. Ngano man nag-inilugay sa mga panalangin. Ang panalangin na ilog sa manghod nga si Jacob. Busa na suko si Esau. Og mahinungdan nga si Jacob ming layas gipalayas sa inahan tungod kay gusto naman ni Esau nga patyon niya ang igsuon nga si Jacob tungod kay giilog lagi ang panalangin. Mao man na. Unya naglakaw si Jacob nga walay determinasyon, tao nga kay balaw asa si paingon. Ang iya lang naibalaan nga moadto siya dito kay naa dito ang tao nga iyang pangitaon. Mao ra ginausay ang imong naibawan, Mao ra gina ang imong naibawan. Busa milakaw siya. Unya dias dalan nakatulog siya sa dalan. Unya dayon nakita niya sa iyang damgo nga ang iyang gihigdaan naa dito ang
ang hagdan, no? Ang hagdan nagsaka kanaog ang mga anghel. Kadto di ay nga talan-awon si Endamgo nagpasabot nga gidawat sa Dios ang iyang paghinulsol o pagbasol. No, mao toy hiilhanan. Karon igsoon nahitabo man gyud nga milakaw nakaabot gyud si Jacob dito. Ato ning tun-an kining paglakaw ni Jacob, kining pag-abot na niya sa lugar diin siya gipaadto sa iyang inahan nga wa pa sisukad makadto dito. Okay, atong tan-awon. Sa bersikulo 20, sa kapitulo 29, ato ning tun-an kay niay nindot kaayo nga mga punto dinis kinabuhi ni Jacob. Niay mga punto din igsoon. Og si Jacob mipadayon sa iyang paglakat ug miabot sa yuta sa mga anak sa silangan. Layo-layo na. Layo-layo na ang iyang natuan igsoon kay nakaabot naman gyud siya sa usa ka lugar diin mao'y tuyo si inahan niya makaabot dito kay tuwa dito ang iyang igsoon nga si Laban. Og mitan-aw siya og ganiya karon ang usa ka atabay diha sa kapatagan ug tanawa ang tutulo ka panon sa makarnero nga nang lubog duol niini. Kay kining atabaya maong giimnan sa mga panon ug usa ka dakong bato dito sa baba sa atabay. Mo ni naabutan ni Jacob dito sa usa ka atabay. Og dito gitigom ang tanang mga panon ug giligid nila ang bato gikan sa baba sa atabay ug gipainom nila ang mga karniro ug giuli nila sa iyang dapit ang bato sa ibabaw sa baba sa atabay. Ug si Jacob miyon kanila, mga igsuon ko, taga diin ba kamo? Ug mitubag sila, tagaharan kami. Kato mga tao nga nagpainom sa atabay sa ilang mga kayupan, imoy gipangutana ug nitubag sila nga tagaharan kami. Og siya mingon kanila, nailaban ninyo si Laban anak ni Nakor, ug mingon sila kami nakaila kaniya. Nangutana si Jacob nga tos mga tao nakailabas sila ni Laban nga anak ni Nakor. Mingon sila, nakaila kami. Og siya mingon kanila, maayo ba siya? Ug sila miingon, maayo man, og aniya karon si Rakil, iyang anak nga babae nagapaingon nganhi uban sa makarnero. Nagpasabot kini di si Rakil nga anak ni Laban, wala pa nakaila sila ni Jacob. Adto po ni sa atabay kay paimnon po niya ang iyahang mga karnero ang gidala. Si Rakil. Og mingon siya, tanawa hataas pa ang adlaw ug dili pa panahon sa pagpatigom sa kayupan. Paimnan ninyo ang makarnero og lumakaw og pasipsiba sila. Og mingon sila, dili kami makahimo hangtod nga ang tanan nga mga panon matigom og ilang maligid ang bato gikan sa baba sa ibabaw sa baba sa atabay, unya kami magpainom sa mga karnero. Mo na istorya, dili di basta nga ikaw ra isa moligid sa bato. Busa sa dahil magtapok ng tanan nga mga magbalantay nga gustong painom ang ilang mga kahiyupan, aya pa nila iligid ang mga bato. Samtang nagsulti pa siya kanila, miabot si Rakil uban ang mga karnero sa iyang amahan, kay siya mao ang magbalantay nini. Nagpasabot nga kini si Rakil, magbalantay po do ini sa karnero. Og naitabo nga sa nakita ni Jacob si Rakil, anak nga babae ni Laban, nga igsuon sa iyang inahan, kini si Laban og si Rebecca, igsuon ni sila, hinunduman na to, igsuon ni sila. Anak nga babae ni Laban nga igsuon sa iyang inahan og sa mga karnero ni Laban nga igsuon nga lalaki sa iyang inahan nga miduol si Jacob ug miligid niya ang bato gikan sa baba sa tabay ug gipainom niya ang panon ni Laban, igsuon nga lalaki sa iyang inahan. Okay, mo ning istorya. Og si Jacob mihalok kang Rakil og gipatugbaw niya ang iyang tingog ug mihilak siya. Mo ni ang lang pagkakita. Og si Jacob mingon kang Rakil nga siya mong igsuon sa iyang amahan og siya mong anak nga lalaki ni Rebecca ug midalagan siya og misugilon niini sa iyang amahan. Human nagpaila si Jacob ngadto kang Rakil nga siya anak sa igsuon ni Laban nga si Rebecca, unya si Rakil midagan paingon sa iyang amahan. Midagan siya. Mo report siya dito. Og sa nahitabo nga sa pagkadungog ni Laban, sa balita may tungod kang Jacob ang anak nga lalaki sa igsuon nga babae, midalagan siya pagsugat kaniya og siya gigakos niya og gihagkan niya og gidala niya sa iyang balay. Og misugilon siya kang Laban sa tanan niining mga butanga. Ato ba na nihatag siya experiences kinabuhi nganong nakaabot siya ngadto sa yuta diin si Laban nagpuyo. Og si Laban miyon kaniya,
sa pagkamatuod ikaw sa akong bukog ug sa akong unod. Og mipuyo siya uban kaniya sa usa ka bulan. Og si Laban miingon kang Jacob usa ka bulan mipuyo, tungod kay ikaw akong igsuon angay nadiay nga ikaw magaalagag kanako nga walay bayad. Mo ning giingon ni Laban, tungod kay igsuon ka man day nako, kinahanglan magaalagag kanako nga walay bayad, di na suhulan. Di na suhulan, di na kinahanglan nga suhulan. O mingon ka kanako, pila ba ang imong suhol? Og si Laban adunay duha ka anak nga babae, ang ngalan sa magulang mao si Leah ug ang ngalan sa manghod mao si Raquel. Mao na ni. Si Leah ang magulang, niya si Raquel ang kamanghuran. Okay. Ug ang mga mata ni Leah malumuman. Ang mata kuno ni Leah igsuon nga magulang malumo. Apan si Raquel maanyag ug madanihon. Og si Raquel gihigugman ni Jacob ug miingon siya sa 7 ka tuig, ako magaalagad kanimo tungod kang Raquel nga imong kamanghuran. Mo ni giingon ni Jacob, tungod kay nahigugma man si Jacob ni Raquel, busa ingon din siya nga moalagad siya 7 ka tuig aron lang si Raquel nga iyang kamanghuran mo iyang maasawa. Tanawa ang istorya igsoon kay dinhi naay hilisgutanan diri nga murag dili maayo sa ato karon nga panahon. Okay. Hinumduman nato nga si Jacob moalagad og 7 ka tuig aron mahimo niyang asawa ang kamanghuran nga mo si Raquel. Og miingon si Laban, labi pa nga maayo nga siya ihatag ko kanimo kaysa akong ihatag siya sa laing tao. Pumuyo kauban kanako. Ingon po ni si Laban ang amahan nga mas maayo ihatag ko siya nimo kay ngadto sa laing tao. Kay kaniadto igsuon ang istorya kini si Jacob og si kini sila first cousin og sa ato karong panahon, no? O igagaw ni nga suod yun ni sila kay si Rebecca igsuon ni Laban og sila ang og si Raquel anak ni Laban og si Jacob anak ni Rebecca. Og sa ato ning kadlawan karon labihang suura pa ni kay nila igsuon. First cousin ni sa ato karon mga igagaw gini nga duol nga igagaw igsuon. Mo ni sila ang ilang kinabuhi. Mo ni ilang kinabuhi sa ila. Okay. Unya dayon atong padayon og istorya. Kay sa iyang ihatag og nagalagad si Jacob og 7 ka tuig tungod kang Raquel. 7 ka tuig nga way sol-sohol igsuon tungod lang kang Raquel. Nangagad ba kanangagad unsa may tawag sa ato karong panahon na nangagad. Okay, nangagad. Nangagad. 7 ka tuig. Imagine mo ng dugaya. Walay suhol, 7 ka tuig. Aron lang yun, maasawa niya si Raquel. Kaya nagugma si Jacob kang Raquel. Og nagalagad si Jacob 7 ka tuig tungod kang Raquel. O kini, ingon lamang sa pipila ka adlaw tungod sa iyang gugma alang kaniya. Ang 7 ka tuig, moral lang og isa ka semana. Pila ka lang kaadlaw kuno ingon niya. Pila lang kaadlaw tungod sa iyang pagigugma kang Leah. Okay. Unya na human naman. Og si Jacob mingon kang Laban, ihatag kanako ang akong asawa kay natuma na ang ako mga adlaw nga ako makapuyo uban kaniya. Og si Laban nagpatigom sa tanang mga tao ni atong dapita ug gibuhat niya ang usa ka kumbira. Naghimo sila kumbira dako kayo kay mao lagi kasal na. Kasal na. Busa dako kaayo ang iyang gaston ining panahon kay kasal naman si Jacob. Kako si Jacob og si Raquel. Unya kini po si Jacob igsuon naghinamhinam po din taon nga maminyo na gid si Raquel kay si Raquel iyang gihugma. Naghimo na og kumbira. Og naitabo nga sa pagkagabi iyang gikuha si Leah nga iyang anak nga babae og iyang gidala ngadto kaniya og siya miduol kang Leah. Og sa pagkagabi na ay dili man si Raquel ang gihatag ni Laban nga amahan ngadto kang Jacob. Ang gihatag ni Jacob mao si Leah nga kamanggulangan. Basta ang problema kaayong igsuon, no? Problema kaayo. Gibakakan niya si Jacob. Ambot nga nung pagsabot ani nila, sa pagsabot unta nga nag-ingon si Jacob nga mangagad siya og 7 ka tuig aron lang maangkon si Raquel, dapat niining panahon na niingon unta ni si Laban nga unahan ni ako magulang kay mao ni batasan namo dinhi. Muni batasan namo unaha pagpangagad ang magulang kay human ana ang mangud ako ihatag nimo. Wala mangud siya nagsulti. Mo na yung problema kung sa ato ni karon ambot lang og
ganahan ba ka malipay ba ka ani? Malipay ka ani. Pero sa ilang panahon pwede ra manggod to tagduhay asawa, tagpili asawa, pwede pa to ilang panahon. Pero sa ato karon igsoon murag lisod ni. Si Leah, si Raquel akong giyugma unya ang pagkagabi, pagdulog na ninyo sa pagkagabi. Si Leah ang gibutang dito. Pagkabuntag mailhan ang imong si Leah, di si Raquel ang imong kadulog. Mo ni ang problema. Itanaw ha. Og natabo nga sa pagkagabi iyang gikuha si Leah nga iyang anak nga babae og iyang gidala ngadto kaniya og siya miduol kang Leah. Og gihatag ni Laban ang iyang ulipon nga babae si Silpa kang Leah nga iyang anak ingon nga iyang sulugoon nga babae. Mo ni sa ila mga kwartahan gani ngano nga naa sila personal nga sulugoon alang gyud sa ila. Okay, og sa pagkabuntag na tanawa si Leah man di ay perting kurata ni Jacob, og sa pagkabuntag na tanawa si Leah man di ay og mingon siya kang Laban, unsa kini imong gibuhat kanako? Wala ba ako mag-aalagad kanimo tungod kang Raquel? Ngano man nga gilimbungan mo ako? Ning reklamo na si Jacob. Nga si Raquel ang akong gialagaran nimo, nangagad ko nimo og 7 ka tuig, ingon ni Jacob, nangagad ko nimo og 7 ka tuig aron maangko nako si Raquel nga akong gihigugma. Naon sa man imo man kong gilimbungan, imbis si Raquel ang muyatag nganong si Leah man ang imong gihatag nako. Unya, nahinay ka na ni Jacob sa pagkagabi nahinay ka na niya kay mo may ning duol dito. Siguro ang ilang gipuy-an na nagabi ngit-ngit siguro igsoon. Di pa man pareha sa ato og karon nga naay kuryente. O sa ila kanito siguro ang kwarto nga ilang gitulugan wala siya nakakita siguro kinsa babayahan na ang ning solo dito kay ngit-ngit man kay siguro ang kwarto. Kay wa man kay nakila na ilhan pa ni Jacob nga si Leah di si Raquel di siguro siya mo mutindog siya tong mugawa sa kwarto. Pero kay ngit-ngit siguro pagtanaw niya babae na mauna ni si Raquel, wala lang po nagreklamo pero pagkabuntag pagtanaw niya sa iyang abay sa higdaanan kay di man si Raquel, si Leah man. Reklamo dayon si Jacob. Nireklamo si Jacob. Ingon niya unsa kini nga imong gibuhat kanako? Wala ba ako mag-alagad kanimo tungod kang Raquel? Ngano man nga gilimbungan mo ako? Ingon si Jacob, nireklamo gi Jacob nganong gilimbungan mo ako. Tanawa, unsay sulti sa ni Laban nga amahan ni Rebecca og amahan ni Raquel og ni Leah. Og si Laban ming tubag, dili batasan namo ang paghatag sa manghod sa dili pa ang magulang. Ay pagkanindot man po ni, pakapinan man po di ang magulang ang manghod nga imong gigugma. Gwapo po ni sa ilang nga panahon igsoon. Maayo po ni sa ilang panahon kay naay pakapin. Pero ang ila kunong batasan bago ang manghod, una ang magulang. Naama na karon sa atong kadlawan igsoon nga kanang kun ang manghod gani ang maminyo pag una, kanang gitawag nila bag nilakaran, magbayad ka sa sa imong magulang kay imong gilakaran ang magulang imbis ang magulang mauna. Dinhi sa Biblia ni gisunod. Sa Biblia din nagisunod kanang magbayad ka kay nilakaran kuno igsoon kay ngano ang manghod mo unag na minyo ang magulang wala mobayad ka ana sa kantidad. O kay dinhi sa Biblia mauday ni ang unang pamaagi kaniadtong panahon nga kinanauna ang magulang pero ang diferensya ani ang komentaryohan nato ani ang diferensya kini si Laban. Dapat pag-ingon ni Jacob nga nagsabot sila nga mangagad siya 7 ka tuig alang kang Raquel, dapat siya si Laban ingon siya dili na pwede. Dili pwede una ang magulang pangagari. Aya siya naunsa man hinuon ning pagkabutanga aya man siya ni sulti si Laban kaya paniingon nga batasan nila nga una ang magulang aya ang manghod humana. Nakaron unsa may gihimo? Tumanon mo ang simana niining usa. Tumanon mo nagpasabot nga ang ilang hanimon usa ka simana gyud ni Jacob og ni Leah. Diyan ang usa og igahatag namo kanimo usab ang usa tungod sa imong pag-alagad kanako og 7 ka tuig. Lain na sa ning 7 ka tuig. O gibuhat ni Jacob sa ingon niini o gituman ang iyang simana o iyang gihatag kaniya si Raquel nga iyang anak ingon nga iyang asawa. O gihatag ni Laban kang Raquel nga iyang anak nga babae si Bilha nga iyang ulipon ingon nga iyang sulgoon nga babae. Og siya miduol pag-usab kang Raquel o gigugma niya si Raquel labi pa kay kang Leah og pag nag-alagad pagayud kaniya og 7 ka tuig. Nagpasabot human sa 7 ka tuig, human sa ilang hanimon ni Leah. Human sa hanimon nila ni Leah, mingpuli na pod siya og 7 ka tuig nga pangalagad alang kang Raquel nga iyang gigugma.
Pastilang nag-antos pitong taon siya. Pito-pito ka tuig sa ato pa 14 ka tuig. Aron maangkon lang niya si Raquel kay mas gigugma magin niya si Raquel kay kang Leah. Og siya miduol usab kang Raquel og nakita ni Juba nga gidumtan si Leah. O giablihan niya ang iyang taguangkan apan si Raquel apuli man. Kani ang problema. Ambot ning apuli sa ilang panahon nga gikan pa kang Sarah ngadto kang Rebecca nganhin na pod kang Raquel apuli. Ngano man yun nga gitugi nganong nahitabo man yun nga kini mga tao sa papel sa atong istorya karon igsoon mga apuli. Si Raquel na pod karon nga mo'y gigugma ni Jacob, apuli dili gid pwede manganak. Dili manganak. Busa ingonin sistema. Duhay iyang asawa. Duha na iyang asawa. Og nanamkon si Leah og nanganak siya og usa ka anak nga lalaki. Ang unang anak ni Leah, ang kamagulangan anak niya Abraham ni Jacob, mao si Ruben. Sunod nga anak ni Ruben ni Leah si Simeon. Pastilan 5 ka anak. Wala pa'y anak si Raquel. Si Leah nanay unom ka anak. Unya gisirhan na yun ang taguangkan sa Dios. Si Leah wa na po ng anak. Pastilan ng istorya. Pagkanindot kayong istorya igsoon sa ilang kinabuhi, no? Atong gisubaybayan ang ilang istorya to kay maumangguni ang kadlawan nato karon. Makakuha makapuputan ini igsoon sa kinabuhi nila. Og nanamkon siya pag-usab og naganak usa ka anak lalaki og mingon siya karon muipon na ang akong bana kanako kay giangkan ko niya og tulo ka anak nga lalaki og tungod ini ginganlan iyang ngalan si Libi. Og nanamkon siya pag-usab og naganak siya usa ka anak lalaki og mingon siya karon magadayeg ako kang Hiuba tungod ini ginganlan niya ang iyang ngalan si Huda og mihunong siya sa pagpanganak. Naa na siya anak si Leah. Gipahunong na pod sa Ginoo ang pag-anak. Ya kanindot bagyo kaayo ni. Nindot kaayo na igsoon kay dinhi sa ato ang libro nga atong basahon karon. Kanibang desisyon gani tungod kay nahigugma magyud pag-ayo si Jacob kang Raquel, busa nangagad na pod siya og laing 7 ka tuig aron lang nga maangkon niya si Raquel kay mas gigugma niya si Raquel kay kang Leah. Pero niining panahon na aduna na siya duha ka asawa nga legal. Nganong nahiyong kog legal? 7 ka tuig yun ang pangagad niya. Unya ang gihatag si Leah. Unya nihimo na po siya 7 ka tuig na po nga pangagad ngadto kang laban alang kang Raquel. Og nahitabo gina nga desisyon. Ambot sa imo igsoon og sa ato karon ingon ana nga sistema 7 ka tuig og dili baka ta molayas na ni. Di baka ta manglakaw. Muning ato ning basahon usa ka libro nga naguluhan og ang dakong desisyon. Malipayon o dili malipayon nga kaminyoon. Muni ang uluhan kining libro atong basahon. Ingon niya, kung kadtong nagunahuna sa kaminyoon dili gusto nga adunay miserable, dili malipayon nga mga pagpamalandong human sa kaminyoon, kinahanglan nila nga himuon kini nga usa ka seryoso kinasing-kasing nga pagpamalandong karon. Kung imo nang nahuna-hunaan nga ugma damlag sa inyong kaminyoon, mahimo na hinong miserable inyong kaminyoon. Hala, pagpamalandong sa karon. Pamalandong sa modayon ba ka pagminyo? Dili. Dili. Mo ni. Kay hinumduman nato si Jacob, nangagad gid si Jacob pagbalik tungod kay gihigugma lagi niya si Raquel. Gigugma niya si Raquel, busa nangagad na po siya 7 ka tuig. Karon, pamalandong. Mamalandong ka karon sa kinasing-kasing. Kung nakita nimo nga sa unahan miserable, ayaw pagpadayon. Kini nga lang kang gihimo nga dili malamon sa usa ka labing epekto nga paagi sa pagguma sa pagmapuslanon sa mga batan-ong lalaki o babae. Ang kinabuhi mahimong usa ka palas-anon, usa ka tunglo. Walay bisan kinsa nga makaguma sa kalipay o pagkamapuslanon sa usa ka babae ug maghimo sa kinabuhi nga usa ka makapasakit sa kasing-kasing nga palas-anon sama sa iyang kaugalingon nga bana. Ug walay bisan kinsa nga makahimo sa usa ka gatos nga bahin aron sa pagpabugnaw sa mga paglaom ug mga pangandoy sa usa ka lalaki sa pagparalisa sa iyang makusog ug pagguba sa impluwensya sa mga palaboton sama sa iyang kaugalingon nga asawa. Mao ni ang naitabo ni Jacob
Mao ni ang nita mo na ko. Musugot lang ko. Mangagad na po kog 7 ka tuig. Alang kang Raquel. Tungod kay iya mang gigugma. Gigugma niya si Raquel labaw sa tanan. Wala siya nabugnaw. Padayon siya. Gikan sa takna sa kaminyoon nga daghang mga lalaki ug babae nagpitsa sa ilang kalampusan o kapakyasan ining kinabuhi o sa ilang mga paglaom sa umaabot nga kinabuhi. Mao ni usahay ma-eksperyensyahan nato ni igsoon. Sa kinabuhi ni Jacob dili ba gid basta-basta. Dili basta-basta. Pagmata nimo pagbuntag sa Dios sa inyong honeymoon, pero amot nga nung sa ila ka nato lahi man sa ato karon igsoon. Kay makit-an man nato nga kitang duha mo sulod sa usa ka lawak. Pero matingala ka sa ilang pamaagi kaniadto, siguro si Jacob tuan na sa sulod sa kwarto, unya ipadala lang ang asawa niya dito, musunod na dito, o ang asawa ba mo'y nag-una dito, wala man po disgote, igsoon. Nga pagmata sa buntag sayo, nakit-an man ni Jacob nga ang iyang kadulog di ay, dili man day si Raquel nga iyang gigugma, kundi ang kamagulangan man di ay. Problema ba na igsoon? Dako kay na nga problema sa kinabuhi nimo. Magwal jud ka ana. Kay dili man mao ang imong gipangagaran. Si Raquel man, yang anong si Leah man ang gihatag. Unya ulahin na nagsulti nga batasan di nila sa ilang panahon nga una gyud nga magminyo ang magulang, isunod ang manghod. Pero kaniadto sa ilang panahon pwede ra maguna. Sige, kining duha imong himong asawa, kining anak nako nga duha nga babay, himo nimong asawa. Sige, mangagad na sa gaglaing 7 ka tuig para ni Raquel. Umaw na sa ilang kadlawan. Unta, makita og mabati sa mga batan-on ang ilang katalagman lahi, labi na ang katalagman sa paghimo og dili malipayon nga kaminyoon. Katong maguna ang gibuhat. Katong gibuhat ni Laban nga og sa ato patong kadlawan ang gihatag ni Leah unya dili man to wala man higugma si Jacob ni Leah. Dako tong kasamok sa unahan igsoon. Dako nga kasamok pero kay sa ilang panahon gikonsidera ang usa ka bana pwede og duhay asawa sa ilang panahon. Busa nangagad na lang pod si Jacob og laing 7 ka tuig alang kang Raquel aron maangkon gini si Raquel. Mao ni ang hitabo, no? Labi na ang katalagman sa paghimo og dili malipayon nga mga kaminyoon. Ang kaminyoon usa ka butang nga maka-impluwensya og makaapekto sa imong kinabuhi nining kalibutana og sa kalibutan nga umalabot. Ang usa ka sinsero nga Kristohanon dili mo pauswag sa iyang mga plano niini nga direksyon nga walay kahibalo nga ang Dios miuyon sa iyang dalan. Dili siya gusto nga mopili alang siyang kaugalingon, apan mobati nga ang Dios kinahanglan mopili alang kaniya. Mo na importante. Mo na importante nga nagugma ka unya maoy kabubuton si Ginoo. Maoy kabubuton si Ginoo. Dili siya gusto nga pili. Dili kita magpahimuot sa atong kaugalingon kay si Kristo wala magpahimuot sa iyang kaugalingon. Dili ko gusto nga masabtan nga ang bisan kinsa kinahanglan nga magminyo sa usa nga dili niya gihigugma. Niya advice din hipon sa usa ka libro nga atong gibasa karon igsoon nga dili gusto nga magminyo ka sa wala nimo giunsa gihigugma. Kay problema maguna nga magminyo ka sa wala nimo gihigugma. Motong reklamo si Jacob. Dili pwede. Mangagad na lang ko para lang kang Leah. Laing 7 ka tuig ang gialagad ni Jacob aron lang maangkon niya ang tinuod nga iyang gihugma nga babae, Okay, ingon niya. Kini mahimong sala. Okay, kana kunong magminyo ka nga wala di ay kanay gugma, sala di ay na isuon. Ngano man? Magkasamok man mo ana unya magkabulag na mo nahimo na inong sala kay wa man di kanay gugma. Siguro ang gigugma nimo usa ra ka butang. Mao ra gina ang problema. Nganong nagminyo man ka? Nga man di kanay gugma. O sala din mahimong sala. Kining pagminyo sa usa ka babay o usa ka lalaki nga wa nimo gihigugma, sala na igsoon. Nagisgutan din niya akong subli og basa. Dili ko gusto nga masabtan nga ang bisan kinsa kinahanglan nga magminyo sa usa nga dili niya gihigugma. Dili kinahanglan nga magminyo ka nga wa niya gihigugma. Kini mahimong sala, period. Sala ang pagminyo nga wa niya gihigugma. Busa ka nang magminyo ka kanang nahigugma ka. Apan ang paghanduraw ug ang emosyonal nga kinaiya
Dili kinahanglan tugutan nga mosampot sa pagkalaglag. Gikinahanglan sa Dios ang tibuok kasing-kasing ang labing taas nga pagbati. Mauni ang gikinahanglan sa Dios ato. Kanang tibuok ka nga nigugma. Kay kung dili tibuok makapangita gaglain ana igsoon. Nya dili na pwede sa ato karong kadlawan. May man sa ilang kay gitugutan man na kanila kanito, pwede raman sila. Ina na. Pilara ang adunay husto nga mga pananaw sa relasyon sa kaminyoon. Pipilara ang dunay husto. Kanabang ang pananaw sa kaminyoon ba kung hamtong nakaigsuon sa pangrona, mao ni ang insakto. Mo ni insakto. Kay aron makasabot ka unsa gyud ang relasyon may tungod sa kaminyoon. Daghan ang naghuna-huna nga kini ang pagkabot sa hingpit nga kalipay. Mo ni hunahuna soban. Apan kung naibal-an pa nila ang usa ka kwarter sa makasakit sa kasing-kasing sa malalaki ug babae nga gigapos sa panaan sa kaminyoon sa mga kadina nga dili na mahimo ug dili mangahas nga bungkagon, dili sila matingala nga akong gisubay kini nga mga linya. Ang uban manggod naguna sila nga sa kaminyoon pulos lang kalipay ang ilang matagamtaman. Mao ni pagunahuna kanabang walay panglantaw sa unahan. Nagununa lang sila nga happy-happy lang kanunay ang kaminyoon. Dili oy. Dili. Ang kaminyoon imog yung masagumgaman ang kalipay o kasakit, problema, igsoon. Busa pamalando nga sa nadaan karon ahya ka magminyo. Kung kaya ba nimo na. Kaya ang kaminyoon usa ka gapos samas kadina nga gigapos kas kadina. Dili ka na makagawas. Og dili na pwede nga panghaso nimo nga bungkago nimo. Kay kung bungkago nimo ang talikala diya sa kaminyoon, sala na igsoon. Dili sila matingala nga akong gisubay kini nga mga linya. Ang kaminyoon sa kadaghanan nga mga kaso usa ka labing makapasakit nga yugo. Sakit nga yugo. Adunay libuan nga mga paris apan dili pagkatugma. Ang mga libro sa langit gipalas-anon sa mga pag-antos ang pagkadautan o ang pag-abuso nga natago sa ilalom sa kupo sa kaminyoon. Di mani ha? Muna giyong na dili lipay-lipay ang kaminyoon. Dili lipay-lipay. Naay pagkadautan, naay pag-abuso natago ilalom sa kupo sa kaminyoon. Daghan. Daghan. Usay natingala ka kay sa naminyo na nagkalapuso man ang asawa tungod kay ang bana hilabihang mangtasa. Hilabihan ka siluso. Hibayin kasiluso, nagniwang ang asawa tungod kay nagkonsumisyon. Naalagay natago, naidaghang natago. Kay ngano, sa ulitaw pata maayo man, dili man mo gawas ang batasan. Ako ginibalik-balikon, dili mo gawas ang batasan, samtang ulitaw og dalaga, naghigugmaay pa mo. Apan sa diha nga maminyo na, diha na mo gawas ang tinuod nga batasan. Busa, sa wala pa mo makakabot sa kaminyoon, inyo nang susihon ang matag-usa kung tinuod bagyo ng kinayawa ba na nagplastik. Kay basin sa kaminyoon mo gawas na ulahinan, nagapos na ka, lison na kayo itangtang ang kadina sa kaminyoon. Hinumduman na to ang Biblia, nagsulti, nga ang talikala sa kaminyoon, matangtang lana kung patay na ang imong bana o asawa. Matangtang lana. Namo na yung problema. Okay, parenta. Mao kini ang hinungdan nga gusto nako nga pasidan-an ang mga batan-on nga naa sa edad nga minyo nga magdali sa hinay sa pagpili og kauban. Kanang yung nga magdali pero paghinay kana ato mga tigulang ba mo ingon usay nga kun magdali ka dong paghinay. Ambot pasabot ni ini imong pamalandungan usa. Mamalandong ka mo nibot pasabot ani kun magdali ka maghinay niat. Mao kini ang hinungdan advice ni igsoon sa usa ka libro nga atong gibasa. Ingon niya, mao kini ang hinungdan nga gusto nako nga pasidan-an ang mga batan-on nga naa sa edad nga minyo nga magdali sa hinay sa pagpili og kauban. Pagpili og kauban magdali maghinay. Ang dalan sa kinabuhi nga minyo mahimong makita nga matahom og puno sa kalipay. Apan nganong dili ka man masagmuyo sama sa libuan nga uban pa. Mao ni ang hinungdan. Busa magbantay-bantay kita iso na. Magbantay-bantay taton kay moabot man gid sa ato. Kay naalagay na tago nga kasubanan, kadautan diha sa kupo sa kaminyoon. Mogawas na ba ng pagkadautan og maminyo na ta? Nagapos na hinoon ka, no? Busa pamalandong.
malandong ta bago ta musod sa kaminyo mamalandong ta og tino na nay naman kini ba kaha ang ako ang forever mo na forever kay mao man na ang gikinahanglan karong panahon na purnaa pa baka na karong panahon makita lang nato na dito sa mga Kristohanong puloy-anan makita lang nato ang forever. Okay, ingon niya katong nagunahuna sa kaminyoon kinanglan nga magkonsiderar kung unsa ang kinaiya og employensya sa panimalay nga ilang gitukod. Una sa tanan mo na ibuhaton. Samtang sila mahimong mga ginikanan, usa ka sagrado nga pagsalig ang gitugyan kanila. Sa kanila nagdepende sa dakong sukod ang kayuhan sa ilang mga anak, nining kalibutan na og ang ilang kalipay sa kalibutan nga umalabot. Sa dakong bahin, ilang gitino ang pisikal ug ang moral nga marka nga madawat sa gagmay nga mga bata o sa kinaiya sa panimalay. Nagdepende ang kahimtang sa katilingban, ang gibugaton sa impluensya sa matag pamilya mosulti sa pataas o paubos nga timbangan. Mo ni makita mo na nga sa kaminyoon igsoon sa kaminyoon kinahanglan mamalandong ta ug kaya ba nako mabuhi ba nakong asawa ang mga anak mabuhi ba nako mga anak unya mapaeskwela ba nako anak gid ang una nga atong pamalandongon. Kay kung namakaya nimo na, kung nakita nimo nga mahimo nimo na, nan padayon sa imong plano sa kaminyoon. Pero kung nakita nimo nga lisod nimo, lisod ayaw pagpadali. Tud kay ug kana lang usa ka butang ang imong gikinahanglan, pakyas ka na igsuon. Kay human sa kaminyoon, miserable ang mosunod ni ana kung maora na ang imong panglantaw. Busa mga batanon, mamalandong ta kanunay. Kung nagplano man taw sa kaminyoon, ato sang panida ng atong himong asawa ug ato bagi nang mahimong forever kay dili ra ba na kay usa lang ka semana usa ka bulan usa ka tuig lang kaminyon human iuli nato dili ra ba igsoon ang kamatayon may bubulag ni ana ang kamatayon may bubulag kay ingon ang Dios dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios dili mabulag sa tao mo na nga bantayan na nato igsoon ang atong pagkinabusa karon mamalandong ta atong mabatanon kay karon panahon gikinahanglan nato ni kay ngano dili na ang atong panahon karon sama sa kadlawan nila lahi ng atong panahon karon nagsubay ta sa dalan nga paingon sa luwag nga dalan o masigpit nga dalan ato ang eksaminon kay kung nagdagan ta nagsubay ta sa dalan nga luwag paingon sa kalaglagan mo ni sa kaminyoon mao gyapon igsoon dili lang usa ka butang atong gikinahanglan sa kaminyoon kundi ang gikinahanglan sa kaminyoon ang panaghiusa tod kay ang kaminyoon institusyon sa Ginoo nga gitukod gikan sa Eden o gusto niya nga ma-restore sa atong kadlawan pinagi sa kaminyoon aron mapurma ang usa ka Kristohanon nga puloy-anan. Nining buntag dili naman magtugot ang atong oras. Dili naman magtugot ang atong oras. Mao nga niini nga kabuntagon alang sa pagsira sa ato ang mga pagtuon. Ako kamo hangyoon nga magampo ta. Langit nun nga amahan, salamat kaayo. Napupos na magidang oras alang sa pagpadayon sa programa. Tabangi lamang ang mga nagapaminaw, nagatanaw sa FB page sa Radio News FM nga makabaton kaming paglaom, makabaton kaming dalan alang sa kinabuhi nga walay katapusan. Pinagi sa kaminyoon, ikaw Ginoo magadasig, magalig-on nga masabtan namo ang matag usa ka mga puntos kamatuoran aron mahimo kaming haom ngadto unya sa puloy-anan sa langit. Salamat sa pagtubag kinita mo dawaton pinagsangalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Okay mga kaigsunan, tuod kay napupos na magid ang atong oras alang sa pagpadayon sa programa nga ang Kristohanong Puloy-anan. Ako na lang yung kaninyo nga sa ngalan sa atong CEO nga si Pastor G. Arellano o sa atong station manager nga si John Cabangal, kini si Kalyadong Nelson Liemet, uban kanato karon si Abel Oranda nga atong technical side mao ang ato lamang ugma na po nga adlaw, magpabilin ta, magpadayon sa pagsubaybay sa atong programa. Salamat igsoon og maayong buntag kanatong tanan. Nag-alagad sa katawhan sa agusan. Kaalyado sa hustong balita, impormasyon, kasayuran. Kini ang Arelios News FM. Ipalalog mo